Ginikanan sa magsuong 11 o 13 anyos midangop sa City of Naga Police tungod sa pagtuo nga giamong-amungan ang ilang minor de edad nga mga anak sa nagpailang hinigugma nga nag-edad og 18 ug 19 anyos. Ang sayran sa report ni Femery Dumabo. Unang gikatahong na missing ang duha ka magsuong babae niadtong Lunes, January 22, human mibiya silang panimay niadtong Domingo, Enero 21 ug wala na makauli. Matod sa inahan, nananghid ang 13 anyos niyang anak nga apaso ng 11 anyos niyang manghod nga miadto sa internet cafe pipila ka metros gikan sa ilang panimay. Nagtuang inahan nga ato ara matug ang duha sa ilang apuhan dihang wala makauli sa ilang panimay. Apan nagsugod ng iyang kabalaka dihang wala na manguli ang duha Lunes sa buntag. Maong nagpatabang na siya sa barangay. Iniana man ang akong anak nga nagsakay daw sila og motor, wala sila nang lakaw, mamya sila ra jud duha. Oo. Nya dito sila dito sa Naga, din ako sila gipangutan nga ngano wala man mumuuli. Mahadlok daw sila nga mabunalan or makasab-an. Kay dugay sila nang uli, pero ma'am ako maangkon jud ko mga saba jud ko ma'am. Ug ang kana akong live-in partner, masigi jud migmaymay nila ma'am nga ayaw mo sige glag kay uso ang kidnap. Paano kaya kung ano na nangyari? Sabi nga pa ng iba ng mga kaibigan ko. Ano kaya kung titinang-tinan sa mga bukid-bukid ba? Kay, baka mamaya ano nang nangyari. Tapos, yun, ang ginawa ko, nagkuha ko ng picture sa dalawa. Nag-public post ako. Tapos, marami nang nag-share. Pati nga sa yung ina daw sa lalaki, nag-share na rin. Kasi hindi nila alam na yun pala ang anak pala nila ang kasabwat. Martes sa hapon napalgan, uban la ni Maiko 19 anyos ug Kero 18 anyos ang duha ka minor de edad niyang mga anak nga naalang tapad sa mga sakayan sa baybayon sa Barangay South Poblacion sa City of Naga. Miangko ng 11 anyos ug 13 anyos niyang mga anak sa ilang inahan nga may nahitabo kanila uban sa duha ka mga lalaki. Giyang kunusab kini sa mga batanong lalaki. Matod ni Maiko nga may relasyon sila sa 13 anyos nga babae, human magkauyab sa social media sud sa usa ka buwan ug nagkasabot nga magkita nitong Domingo sa hapon. Samtang matod ni Kero nga niadtong January 19 lang niya nakachat ang 11 anyos ug gipanguyaban sa dihang nagkita nitong Domingo. Apan matod niya, wa siya masayod nga 11 anyos ang iyang edad kaysa iyang nakita taas kini og hingkod na kini tan-awon. Matod nila nga ang magsuong mga babae ang dili gustong muuli mong ila kining giubanan. Wam sa nako gipugos. Ha? Wala nako gipugos. Wala. Gipugos. So sinabutan ninyo? Oo. Amo na lang pangasawon, amo na lang pa amo pa eskwelahon. Laag mo. Dili na wala man yung giuling sila. Padlok mas lam uli ah. Usa ka tinuod nga naitabo nila. Ay naitabo tinuod nila. Lab na mo sa dusa. Nagginilakay nga nagkatubang inahan sa duha ka mga biktima ug ang duha ka mga suspitsado ganihang buntag. Nangayo usab og pasaylo ang duha. Pasaylo man ko ninyo pero naman tay balaod good. Taon man. Maura kog nahugno ma'am kay gibawalan man jud nako sila uyab-uyab good ma'am tungod sa mo ang kalisod ma'am. Tanawa mo kahimtang ma'am. Kabaw di sila ma'am. Yun sa nako sila pagpadako ma'am. Yun sa namo sila pagpadako. Kung makakita mo sa akong mga anak ma'am, dili jud mo makaingon nga among gipasagdan. Kay hapsay kay sila ma'am. File yun ma'am kay kami man sad maoy madaot or mapriso gud kung dili ipadayon ang kaso ma'am kay kung minyoon ma'am gagmay kuan pa kay ma'am uy mga bata pa kaayo ma'am. Ana sa kustodiya sa City of Naga Social Welfare and Services ang duha ka mga bata samtang gahuwat sa resulta sa medical exam gahapong adlaw. Giandam sa kapulisan ang kasong kalapasan sa Republic Act 11648 o statutory rape. Obanik Leofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.